sa atong tubag sa Salmo, murag naghangyo tas Ginoo nga nag-ingon, Ginoo sa imong dakong gugma, sa tisumpay, tubaga ako. Unya, isip tubag sa Ginoo, matud pas unang pagbasa, ang atong pagkamasupilon sa Ginoo, pasabot ang atong pagsupak-supak sa Ginoo, sukad pa ni atong pagsupak ni Adan, ni Cain, ni David, ni Solomon, nila ni Judas, sa mga Hudiyo, hangtod karon sige gitag supak-supak sa Ginoo, apil na ning mga gubat, kining panag-away, kinihaay tungod anang utang o giyuta, kini mga pagsupak manitanan. Nya unsa may gibuhat sa Ginoo, iya tang gihatagan og kaluoy. Matud pang San Pablo, ang pagsupil nato maoy higayon sa Ginoo nga ipakita ang iyang kaluoy. Nagilingi ay mong tupad ing na nakadawat nakas kaluoy sa Ginoo. Ana. Wasan mo kay baw. Kanus aman ta makabatyag nga kita nakadawat nas kaluoy sa Ginoo. Kay baw mo. Unsay ti mailhan nga gikaluy-an tas Ginoo. Wasad kay baw. Ang usa sa timailhan gyud nga kita gikaluy-an tas Ginoo human sa atong pagkamasupilon, kamao na sad tang maluoy sa mga tao nga misupil nato. Kada ba mga tao nga naghatag natong kasakit, din asad ta masuko, maluoy na tanila. Pero wa gani ka matagai, wa ka kadawat sa kaluoy sa Ginoo, di sad ka kapanghatag ana. Kay matud pas panultihon sa filosofiya, you cannot give what you do not have. Di ka makahatag unsay wa diha nimo. Parehagos gugma, ang gugma gihatag nas Ginoo nato. Matud pa sa sulat ni San Juan, ang Ginoo mo'y unang nahigugma nato, mo nang makamausad tang mohigugma sa usag-usa. Og way ihatag ang Ginoo nato, we are simply nothing. Pareha ng grasya, pananglitan, grasya, blessings. Kanus amang ka makaingon nga you are blessed by God. Yeah, blessed kay ko. Kanang mopasar ka sa board exam, kanang matapnatsir ka, kanang mulambo imong negosyo, kanang makapalit kag balay og yuta, kanang pobre kay kasuna karon milyonaryo na ka, mo na imong itawag na you are blessed by God. Ha? Dili oy. Ang timaan nga gi-blessed kas Ginoo, muhatag sa kag blessings ngadtos uban. Ganahan kay kang manghatag og blessing ngadtos uban. Di ra ka magsigig tukod og imong balay, tukuran sa na nimong balay ang mga way balay. Dili ka magsigig panindot anang imong balay, imo sa nang nindot-nindoton ang mga balay sa imong silingan nga porti pobriha. Di ka magsigig luto og laming pagkaon. Unya ikaw ra say kaon-kaon ang sobra labay ngadto sa imong iro. Kung dili imo sang pakanon og lami-lami kanang imong mga kaila o mga silingan nga way hapit kaon. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na blessed bakas Ginoo, ing na giblessingan kas Ginoo. Wala nguban gani wa magi mulingi. Muna ingos Kristo, kung ikaw magkumbira, kaya giimbitar mas Kristo kumbira sa Parisiyo nga dato. Parehas ko ninyo gun, mangimbitar man dahil mong pari, no? Ganahan kayo mo magluto og lami, basta pari mo bisita, padir, ari-abi ami. Samot na yung obispo mo bisita, mag-anam ginagkalami. Samot na yung kardinal mo bisita, purti na ginang lamia. Mubisita ang Santo Papa, purti na ginang lamia. Pero ang mubisita ang sakristan, na, way luto, wapay luto. Samok-samok mo din,
May luto. Pero pare mo mo text, anak ko diya manihapon. Sure, Father, sure. Sure. Mauna Ingos Kristo, kung kamo magkumbira, ay mo pangimbitar ang mga tao nga makalipay ninyo. Kay nabasla na mo anak. Kanang imong dato nga silingan, imong dato nga paryente, kanang dato ni mo nga higala, ayaw, kay nabasla naman ka, nana, sa tupawa na kay ikahatag, 0 na. Naitabo, 1 minus 1 equals, gigano, 1 minus 1. Kamao man dahil mo, ako bugo man ko na sa una. Exam o subtraction 1 to 100, grade 5 ko ato, 0 lang yapon ko. Pero karon kamao na ko ana, 1 minus 1 equals 0. Nya 1 minus 0 equals 10 minus 0 equals 20 minus 0 equals 2. Kaya ang 20 naman ay 0, kung nga ang 0, 2. Di ba? Na ako, di man di mo kamao, liwatsan mo na ako, bugo mo sa di ay. Mo na akong tubag sa una, maong 0 ko, kaya iniging 20 minus 0, 2 man akong itubag. No, to, pwerte na akong pagkasiruha. So mo na, niya asa man ang imong 20, nagikuhaag 0, asa man na ibutang, adto na na dito sa Ginoo, gitawag na niyag treasures in heaven. Kana bang mohatag ka sa mga nanginahanglan, niya wa sila'y igabaos o ikabaos, kana tua ang imong treasures in heaven. Matod pa diri ni Kristo, baslan kara sa Dios inikabanhaw sa mga matarong. Mao man ay tinarong nga buhat. Kana bang manghatag ka nga di ka mangayog baos. Nalipay kay taning namalit og slots nato kay wa gid ni baos. Di man ta mobayad nila. Ngano man kay matod pa ni Kristo, ang mga bakol, ang mga buta, ang mga makililimos mao'y imbitara. Ngano man kay kana sila mao'y dili makapangitag pagkaon matag adlaw. Klaro gid na nga nanginahanglan. Buta god, bakol god, pero wa kay gikaon unya himsog ikaglawas, parihaan ng magsigig anhin nato dinhing uban nga porting mga dagko aglawas, himsog kaayo, di lipstick pa, di make up pa unya napagyo mga alahas-alahas diri nya mangayog bugas, dumdumon pa kadabuan, masuko pag dili tagaan, wa man mi mangayo atong kuangkot, binuan ra maning amo, suko pa. Sus, kalami yung ilubong buhi diya sa atong yabangang yuta. Tulaw ra ba kayo dito? Kautan ko niya to dito, mag-isog-isog, palubong ko na nilang William dito buhi. Lubong ra na din yung tumbuhi. Kanang kutob din ni ani, o kutob ba di aring yuta ba? Anak. Bitaw di niya, joke ra na o di ko masukuan ang klasihas mga tao, maluoy lang ko. Maluoy ko ba nga himsog kay sila glawas, naa sila'y dako kayong mahimo. Napa magani mga anak na din ay sig pangayo daan ang ilang mga bata inig sunod pangayo sunod tuig na namabdos na sa namabdos mo lagi ka ang pader nga kuan sudlan gyud nako sige di mo tinukhangay hay man ang nitukhang nimo nganong mangayo man ka dinhi nga naa may nakapabuntis nimo hain man di ay kuan sa kay pader pangitay tricycle driver o nya sige gyapog suyop gapareha lamong duha mga manuyupay ana pero sige lang yapon taghatag kay ana ganing maluoy lagi ta nga magato ng kasukan kay kasukan ta kita rabang tanan sa matas Ginoo mga masupilon mga sadan na magisatay atong kaugalingong pagsupak-supak sa Ginoo bisan ako na madyo ko'y mga pagsupak-supak sa Ginoo mo nang moingon sa kus Ginoo Lord bawi-bawi lang ni Ginoo kana ba bawi-bawi ilha gyud nga ako kang kaluyan mo na panghatag sad og kaluoy nya ikaw sad mag-uumar man kas una magsige ra man kag pangarga mutos anang mangga may gani wa ka matapigas atong imong pagpamutot
hug pa kaato, patay na unta ka karon. Ana mo na karon dako-dako naman kag makuha ng imong dupa-dupa, di naman ka magsiglatay anang sangas mangga. Latay sangas mangga ba niya kada libo, usa ka libo puston ba kanang bungas mangga kasuway mo ana. Diha mo toy mangga sa una dia. Ana bang puston mangga ba? Kada usa ana sa looban nagpapil puston. Moabot nag usa ka libo, tagaan ka og 20 pesos. 20 pesos ang libo. Nya kung sayon kayo ang mangga, muburag punuan niya, dasok og bunga, 15 pesos ang libo. Nya glisod kayo ang mangga kana magmura kag tabili, magsige kag kamangkamang kay hapit way sanga, nya tagsa pa gyud nya ipaputos 25 pesos ang libo sa ako ng panahon. So muputos gani ko nya tag 25 pesos ang libo na miligro na kadiha kay portig yung lisura pero mapugos gyud ko kat ana. Dong palihog kog daginot ato akong pustonon, tan-aw na ko karaan kay mangga ba. Absus jutay kay mga sanga nya tagsa pa gyud. Putos gyud, kamang gyud. Muna ang kubal sa akong kamot sa una dinhi nganhi siko ngaris akong paa tabikong anang sanga dalos padong kat padong dito. Nay kumbati kay nako sa una 1977 to 1987. Ang katapusan akong pamutos 1 week before sa akong graduation kay para to ako unta pang gasto-gasto sa akong pag-graduate na naginot ko atong bungas mangga hapit pag yung kumahog kay nagdali-dali hapit yun nagbitay na ko sa akong hagdan niya ingon dito akong kuyog dong siya no buhi pa ba katurong akong kuyog si anak kailan mo ni anak Garyo ba Alan anak Garyo di kaming dunganag pamutos ato nya katapusan na lang 5 tingto kabunga ingon di siya nga ako sa rin sa looban donglan ako exam PC niya tos pika diha higot din siya tos latay nako suswa man ako maayong pagkahigot kay kadali lagi ang diris may punuan sa ning hagdan mutakilid bitag ingon ana kay nauyon ra masanga pag ana gyud gaana ko pagkadyabo dire gakos din ko sa akong hagdan so diri nakos ubos akong hagdan ilaw nako ayla buhi dia kanang danawa lang na hinahinay ko us-us ngadto do na pa may tulo na hibilin wa nako maputos inko di nalana nako balikon aton lang ni hog hagdan aton na mi hog ng hagdan pag abot na sa silong naglingkod ko dito sa puno as mangga gahuna-huna ako nga next week graduation as college. Ang akong nabitayan tan-aw na kus ubos panas gyud kanabang sapa ba nga kanang pulos gyud bato nakog nalahos pa ko ato di jud ko mabuhi ani nya ang gitason mga inani diha padong dinhi pag human akong tan-aw na ni kurog og maayo akong tuhod dito ko sa ubos magalingkod ko gasigi kurog akong tuhod so kada ato ada jud ko kasakag mangga para mamutos. Mautoy akong katapusang sakag mangga sus may gani nakaabot pag ko San Vicente kapamaligya pag ko slant no kaya natiwas pa ko ato perting pataya na siya akong kinabuhi sa una niya muna ipahinomdom sa Ginoo nako siya ikaw magdinao ka ikaw magsigi kag dinao anang kwarta ug kanang uban hinomdumi diin kagikan sa una gikaluy-an ra gyud tika ni atong panahon na buangon sa kay kastanan naa sa kay daghang mga binuang gikaluy-an ra gyud tika amo nang ingon sa ko karon way limit nga kaluoy sa dangihatag ngadtos isig katao ug pinaagi niini mas mudaghan ang grasyang ihatag sa Ginoo nato kay mahimo naman tang agianan sa iyang kaluoy sa iyang mga bendisyon. Sige katapusang lingi sa imong tupad ing nasamtang di pa ka mahog panghatag na samtang di pa ka mahog panghatag na asa man ta mahog ihog ta sa kalayo sa impyerno mo na samtang di pa ta mga matay nya ihog itambog ngadto sa kalayo manghatag na tagkaluoy manghatag na tagpasaylo manghatag na tag mga grasya sa way pagpangayo og bayad
manindog na ta.